Bilib ko no kay wala na jud ka mo inom, no? Oh, ano ko ninom. Pila ka tuig na? Magtulo na karong. Ya, di ka kiwawan ka lang mo perform. Ako kay mangita jud kog inom sa mga sa di pa ako masud, bisag mga duha lang ka Red Horse ako mainom para makapilang ko kung kanang mo init akong dungga, di kay ko mauwaw ba. Dili naman, bagat ang kong naong. Eh no, dugay na sige perform sa di wa pa ko. Oo. Sa una no pa ko ako yawa nila. Murag naanad kinaon na gid perform ba, no? Oh, sa una pa katong banda pa ko, drums. Oo. Oh, ana. Mao na mo gid mo ang kuan. Oo. Karon kay mo ingon, "Sir, Red Horse, sir, why inom?" Labi na kanang politika nga kanang kuan, kanang mga pulong-pulong. Oh. Nami nana nga event kanang way inom kay na mga konsehal, na mga mayor. Palite sa Bilibin ka duha. Palite lagi. So kada before ka mo tukar dapat Inom, na inom ka, kay oo. alcohol gamay Duha or kapil na sa imong. Oo, kay mauwaw ko murag ko. So yan eh. I'm tong kainom ka kay murag di na ka kakitag tao. Murag na mo blurred ang tanga. Ay, dapat ingana Oo, na ano, na level oo. para mo. Oh, ana na lang ka.